Daghan ang nag-ilog karon sa atong nasod o sa Amerika sa mga positions nga naa sa katilingban, position of authority. Gani nag-away, nagpinatyanay na ni sila. Kay matud pa sa report, mga 43,000 kapin ang midagan karon sa mga posisyon sa gobyerno magpa-elect niya, mga 18,000 ra kapin ang gikinahanglan. So naay mga pilam na 43 minus 18, di mo ka mo kwenta, mga 25,000 ang dili mada. Pero sige gid sila, tigi gyud. Ug maminaw lang gyud ta sa gisulti ni Kristo dinhi, ningon siya, kini di ang posisyon sa authority, kana bang tugyanan ka og usa ka tahas, usa ka buluhaton, peligro di ay nigdi nato matuman. Kay nigbalik sa agalon, silutan ta, tagod-taguron pagyud. Ana, giling nga imong tupad ning naunsay authority ni mo ron, kanang position of authority. Ang atong lawas mao'y gihimong reference ni San Pablo. Atong lawas ba, ang parts atong lawas pulos-pulos ni position of authority nya. Ang kada part sa lawas, ang iyang sentro mao ang pag-distribute sa tanan nga musod sa lawas ngadto sa tibuok lawas. Iyang i-distribute. Kung ang musod sa lawas maayong nutrients, i-distribute niya ang healthy nutrients sa tibuok lawas. Kung ang pasudlon sa lawas dautan, unsa man siya i-distribute, dautan sad mo nang masakit ang lawas hangtod mamatay. Pero iya ginang i-distribute mo na ang bakba, example lang ha, ang bakba authority sa pag-usap niya, iyang ipasa nga ristotunlan, authority sa pagladok, igladok niya pasa nga ri sa tiyan, authority sa paggaling. Ini gumagaling, ipasa ngadto sa mga organs nato para i-distribute na ngadto sa mga nerves sa tibuok natong lawas. Murag mo na akong gamay na hibaw-an aron ang tanan gyud nga nutrients mutuyok sa atong lawas, abot na nga ni sa atong kuko. Kay di na maapil ang atong kuko, mulagom ni siya hangtod matangtang. Iapil gyud hastas buhok, hastas kinatumyan sa buhok. Kanang buhok ninyo tanawa, di ba motubo siya, no? Pero doon na sa mga buhok nga di kay motubo, pero kanang sagarang ibuhok motubo ina siya. Ipasa yun ngadtos kinagamyang nerves. Onya, kung dili mo pasa ang imong usa ka part sa lawas, gitawag na siya na paralyzed. Unsa may buhaton, labi nagmagangrene. Unsa may buhaton, putla, kay mapiktuhan ang tibok lawas, kay ang spread anak niya mauna ang kagaw. Muna si San Pablo niingon siya, Hudiyo o dili Hudiyo, kinahanglan masayod ta nga ang naghatag nato og kahiusa maura gyud si Kristo. Dili ang balaod sa Hudiyo, dili sad ang mga filosofiya sa mga pagano, kung dili si Kristo. Kung magkahiusa na ta diha ni Kristo, mahimo na tang usa ka katawhan, malambuon. Muna ningon si San Pablo, gitago nis Ginoo pero dinhi na ni gipadayag sa simbahan, kay ang simbahan nga gitukod ni Kristo ato ning gitawag og Katoliko, universal,
intended para sa tanan, mo welcome sa tanan. Gani si San Pablo niingon pa gani, ako dili jud ko angayan nga tawgon untang membro ni ining maong simbahan, kay ako ning gilutos, animal kay kustanan sa una, pero gipili gyapon ko sa Ginoo tungod lagi anang kabahin manggudta sa usa ka lawas. Why bahin sa lawas nga gidisregard sa lawas? Pulos gid na importante. Gilaing lingi sa imong tupad. Ing na importante ko para nimo. Ing na kono. Kay usahay ra ba mo smile ta sa usa, mo kusmod ta sa usa. Daygo nato ang usa, unya sawayo nato ang usa. Atibano nato ang usa, daog-daogo nato ang usa. O para nako mao ni nahitabo ros atong nasod, ang atong mga leaders nga gitugyanan sa authority pag-distribute sa bahandi sa atong nasod, nahimo na silang fragmented or selective sa ilang pag-distribute sa mga kaayuhan sa atong nasod. Naiuban, tagbaw kaayo, nakapamalit og nindot kaayong mga butang, nakapanindot kaayo sa ilang mga kinabuhi, mga mahalon kay ilang ipanggamit, samtang daghan kay nato nga di gani kapalit og atop para sa ilang balay or bongbong, samtang ang uban purtin dagkuag balay. Naiuban, magsakay lang intawag habal-habal, musakay lang aning ni ang mga tricycad, samtang ang uban nagsakay ni ana mga bulletproof kuno nga mga sakyanan nga tag 23 million, 18 million, pertindag ko ang kantidad. Nganong naingon ana man na? Tungod kay gisudla na sa virus. Ang virus nga yawanon na hinahuna nga ang akong kaugalingon, ang akong tagbaon. Nga naa pagiuban, gipanglatos ang iyang kaubang sulugoon. Gilatos, persecuted. Nya nasi uban ilasang daygon, ana bali-bali lang ni sila. O karon mulingkod karon, daog-daogon tong oposisyon sa una. O mudlaog sang oposisyon, daog-daogon na sa dang oposisyon. Ana, why panaghiusa? Mao na nga niingon diri sa Kristo, ang sulugoon nga maabutan sa iyang agalon nga nagtuman niining paghatag sa saktong pahat sa pagkaon ngadto siyang isig kasulugoon, tagaan og reward. Apan kun ang maong sulugoon mosugod na pagpatuyang siyang kaugalingon, kaon, inom, hubog-hubog, suyop-suyop, unya moabot ang iyang agalon sa takna nga wa niya palandunga, tagod-tagoron siya og pahiagumon sa silot. Sa inyong paminaw, sa atong mga leaders sa gobyerno o sa simbahan, kami mga leaders ba? Sa inyong paminaw, og moabot rong Ginoo, pila ka kabuk namo ang tagod-tagoron? Daghan o jutay? Kanang tagod-tagoron ba tungod kay wa magtuman sugo. Timaniha ang sugo pag-distribute sa inyong pamilya. Naamsan mo'y authority kamo mga ginikanan, pag-distribute anang bahandi nga mosuod sa inyong pamilya. Wa kay tagod-tagoron ninyo diha. Kanang magsigi kag pangasaba, magsigi na lang kag yaw-yaw. Unsa may imong gi-distribute? Ang grasyas Ginoo o ang hinatag sa demonyo? Basig nagangre na ka, sige kag pangasaba, siging away, wa gihatag ang pagpasaylo, ang paghigugma, ang pagsabot, ang pagkaluoy, wa gihatag. Ang gihatag nun, yaw-yaw, busdak-busdak dire, pamalikas dito. Congratulations sa mga ginikanan nga nag-distribute sa mga Diyos nung butang ngadto sa ilang mga anak.
Mo nang daghan kay rong mga batan-on nga way paki sa katilingban. Ngano man kay ang gihatag sa mga ginikanan kana mang computer games, kana mang cellphone, kana mang TV, magyampungad na sila diha, sila ray pili-pili unsay channel, unsay gusto nilang tan-awon og buhaton. Wala nang pakialam sa palibot. Nagtubo in taon ang mga bata nga munay gihatag sa ginikanan. Wa tagais ginikanan og opportunity ang mga bata nga mutan-aw unsa may kuwang dire, di ay hugasanan, di ay labhanan, di ay hipusonon. Wa sa tagais ginikanan ang mga anak nga kana bitang makat-on aning pagsakripisyo alang sa kaayuhan sa imong isig katawo. Kana pang muantos ka, magpasakit ka para sa imong isig katawo. Unsa may gisulti kanunay sa mga ginikanan karon, labi na sa mga ginikanan nga nag-agi og kalisod. Di jud ko gusto pa dir nga maagian sa akong mga anak ang akong kalisod nga naagian kay dili sayon, dili sayon. Nako diha ka na sayop. Paagia sila ato. Kay kadtong imong naagian mo nay naghimo nimo karon nga very responsible. Nya kanang imo karong kahadlok nga ang imong anak moagi anang kalisod ni anang maong mga struggles in life, maunay mga yawan o una-una nga gikawat, gilungkab ang mga nindot unta nga virtues. Mo na ingos Kristo ayaw yung itugot nga malungkab ka. Ug unsa may gikawat karon sa yawa gikan sa ato mga leaders, kanig yung gugma, pagpaubos, kaning pagkamaampuon, ang pagtahod sa Ginoo, ang pag-ila sa Ginoo nga mo'y tag-iyas tanan. Ang Ginoo wa nay labot sa ilang mga decisions. Ang Ginoo walay labot sa ilang mga balaod nga gipanghimo. Gani na pagyud balaod nga papaso na gyud ang authorities Ginoo. Kana ding abortion, kana ding same-sex union. Nagsubay pa ba na sa gustos Ginoo? Uy, nara ninyo, nagsubay na. Pero diri sa perspective sa simbahan, wa gina magsubay. Unya kung masiparated na gani ni ang atong pag-ilas Ginoo, isip mo'y author sa atong kinabuhi, mahimo na gitang nothing. Ano man, kay kining tao, kanang imong tupad, way siguro kung buhi pa na ugma. Bitaw. Siguro pa ka mong magkakita mo ugma. Na karon na lang ta maghigugma ay kay murag ugma, way siguro magkita ta. Na ba? Ayaw na pag-unya-unya. Munang wa gina sa simbahan ang dumot. Lisod kayog ang mata magdumot sa kamot o sa tiil. Pasabot ang mata dili na mutan-aw. Ang kamot unsa may iyang mahikap, magpataka na lang siya. Ang tiil asa man siya padung lakaw nga ang mata di naman mo hatag niyag pananaw kay nagdumot naman. Di ang tibok lawas mo'y matumba, ang tibok lawas ang mamatay. Unya kun magdumot ng imong tutunlan nga risbaba, din agid siya muladok kay nagdumot siya. Sige kaon ang baba, asa man niya ipasa nga di naman mo ladok. Iluwa na lang. Unya unsa may nutrients nga muso diri sa kuan lawas. Wa na, patay gyapon tibok lawas. Unya kun magdumot ang lubot sa baba. Kay ang baba butangag lipstick, ang lubot wa gyud atiman na, bati kignaw. Nya mangluod. Unsa may mahitabo? Musigang mata, mungangang baba. Burot pang tiyan. Oo, na siya. Madaot laging tibok lawas, basta magdinumtanay ta, madaot ang katilingban. Muna kining away karon sa atong mga politicians, mga leaders nga atong gituboy, mga leaders nga gipiyalan sa taxes o sa bahandi sa atong nasod, magsigi gani na silang away, mausab dinhi sa simbahan, ang gipiyalan sa kaluwasan nga espirituhanon o
material, magpunay sa mig-away, hastang mga leaders diha, mga organisasyon sa parokya, mag-away sa diocese, mag-away, maglinibakay, mahugno gyud ang atong katilingban. Muna iyampo nato na kining atong mga political leaders na nanaga na rabasan na sila karon, atong pilion kadtong dili palaaway, kadtong mga palaaway naamantay katungod sa pag-reject nila. Ato na nang i-reject. Pilion ang atong dili makig-away, pero purting muantos alang sa kalambuan sa katilingban. Pilion ang atong dili magsigig pahimos anang kaon, matud pang Kristo, kaon, inom, hubog-hubog, sugal o guban pa, aron ilisa nato atong dili mga bisyoso, pero kanunay nag-atiman sa panginahanglan sa mga kabos o sa mga panginahanglan sa katilingban. Naaka na sa kaning 43,000 kapin nga nidagan, naakatay makuhang mga 18 nga ingon-anig batasan. Murag naa. Ato lang yung susihon. Kay kanira bang nindot nga butang? Pangitaon. No? Pangitaa. Matud pa ni Kristo, seek and you shall find. Asa man nato isik? Pamalandong, track record, paminaw sa ilang mga sugilanon, naana na sa social media, naasa na sa mga istorya-istorya, atong i-filter ang kadtong tinuod, isalikway nato ang kadtong bakak. Sayon ra kay ilhon ang bakak, dili community-centered, dili Christ-centered ang ilang ipanulti ug ang ilang binuhatan. Kinsa man to mga matinud-anon, pirmi ginang community-centered, Christ-centered ang ilang mga ipanulti ug ang ilang binuhatan. Kana bang mga tao nga ang ilang binuhatan makita nato nga naghatag yung kaayuhan sa atong katawhan, sa kinabag-an sa katawhan, nakahatag og kalipay sa kinabag-an sa katawhan. Unya mo promote sad og kaning pagsimbas Ginoo, mo promote og religiosity. Mabutan na din sa atong parokya, ang akong una gyud nga principle kanang trust. Trust, di ba? Pag sugod nako dire adtong August 6, 2019, nisulti man ko dire no. Ningon dayon ko ang ako dinhing guiding principles na ay acronym nga trust. Unsa man ang T, transparency. Unsa man ang R, religiosity. Unsa man ang U, unity. Unsa man ang S, unsa ganito? Service. Service. Nya ang T, technology. Technology. Dili sa tamo reject sa kuan karon. Sa inyong paminaw karon niabot naman kog 5 years kapin. Kaning transparency ako bang nabuhat? Kining pag-promote sa atong religiosity, pagpalambo sa atong pagtuo, nabuhat ba na nako? Kining kahiusa sa atong parokya, nabuhat ba nato? Pakighiusa ngadto sa lain sang mga parokya? Kining pag-alagad, nabuhat ba nako? Ang kining technology, na-avail ba nato? Ang pangutana, kamo, mukuyog pa mo nako? Mo na, pamalit mo og slots. Pinaagi sa inyong pagpalit og slot, makapromote mo og trust. Din agad mo palit og slot, inyo nang gihimo nga distrust. Kay ako makaday nang gituman ang trust, suportahi ko ninyo aron magpadayon ang atong kalambuan, magpadayon ang kaluwasan.